Hello mga kabisdak. So karon laing sugilano na usab ang atong madungog sa kini ang akong suliran. So sa dili pa diay, salamat kaayo sa ako ang makanunayon nga pagsuporta o pagpaminaw sa maong mga drama. So salamat kaayo sa inyo ha, makausab pa. So karon ang atong magtatampo nagngalan og Emily. So punto medikal ang iyang pangayuan og tambag sa atong mga eksperto. So kabahin kini sa iyahang bana nga naay nitubong bukol sa likod o niingon sa doktor nga kanseros daw. Unya naoperahan. So mao ko na uban ko ninyo sa maong sugilanon sa pagpaminaw aron mahibaw-an pod nato ug kinsa tong interesado maminaw. Mahibaw-an nato kung unsay mahimong tambag sa eksperto nga doktor si Doc Rene Obra. So, dili na nato ilangan ato nang isunod ang maong sugilanon. Kini ang akong suliran. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Tinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualang ko ninyo sa pangan nga Emily, 25 anyos, minyo. Tagualang ninyo ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa hubag nga mitubo sa buko-buko sa akong bana. Aron ninyong hisabtan, ingon inyang mga panghitabo. Dong, wala naman tayo kahoy para sugnod, uy. Palihog na lang unya kung bughaw kahoy, ha? Sige day, sakto ra pod. Kay nangahoy man ko gahapon. Ako tong bughaon. Mahinoon, dong. Ari lang unya ibutang sa abuhan, ha? Sige day. Wa ba na'y trabaho imong bana, Emily? Nagbugha mo kung nagkahoy sluyo. Ang, wa sila'y trabaho ron ma, kay day off man niya ron. Mao ba di ay? Buotan sad gyud hinuon ang imong nabana, nakna. Tan-aw gyud nako niya, murag laayan siya nga way buhaton dinhis bay. Kung dili mang limpyo, mang laba. O wa pa gyud bisyo. Swerte kay ka sa imong nabana, nak. Di kaluyan po ko sa Ginoo, ma. Dili sama sa imong maguwang babay. Tuay ba na, susambot na lang. Dili magpuyo sa bahay kay magsigig kuyog sa mga barkada. Maulagi, maoy. Naluoy po ba akong ate? Ay, atuon sa to na kong kumbana, maoy. Ting panuod to naman di ay.
Dong, gusto na lang pagpamugha ni mo diya kahoy, oy. Gani harbi ka na, sige gukas diha. Tingalig panuhuton niya ka. Sige na, biyain na lang usan na diha kay minuudto na ta. Sige day. Ako sa ning asawa ng mga kahoy ha, kay ako na ibalhin sa ilawang sa abuhan. Oh, nangsa ka? Kakatul eh. Ha? Naman di rumigas day. Be, itong tanawan, be. Naabahay. Hala. Dong? Nagtuko malagi na imong buko-bukos pagkahot ni mo. Mauni medyo hapdo sa sakit day. Be. Hala. Mura manigbugas ang nias imong likod, dong. Ug natandog ni sa diyang imong kikaut, maong nagdugo. Ha? Emily, anak. Kabantay ka sa buko-buko si mong bana. Di ba ka tumanang iyang gikaot nga nagtuumog bugas? May naman lagi nagdako. Iwo sa murag kumo ng gidako na anak. Bitaw pa, uy. Naguulit ko anang hubag siyang buko-buko ay. Nagtuo kong mawara to sa diyang ako ning gibutang ag ointment. Uy. O sa maghato nga ointment ang imong gibutang, oy. Tingali ba ya hinuunog infected ang iyang hubag tungod niya lang ointment na? Aha? Nag-uulgay ko sa kahimtang sa kumbana, ning sakit ngayang gihambing. Mianam-anam og dako ang hubag nga mitubo siya buko-buko. Maglisod na siya og higda nga maghayang, ug kanunay na lang magtakilid. Hinungdan nga dugay na siyang makatog matagabii. Amo siyang gisuwayan og da sa doktor aron pagsuta kung unsa kining sakita. Unya? Unsa din ning hubag nga mitubo sa likod sa kumbana, Dok? Mrs., base sa result sa biopsy, cancerous kid siya, nga klase subag. O kinahanglan gini siyang kuhaon, Mrs., aron di mo katap ang cancer siya lawas. Dok! Day, waman taon tay kwarta aron sa pag-paoperayan ng hubag sa akong likod. Labi na nga, wala ko'y trabaho. Tungod ining akong hubag. Ay kapala ka, Dong. Mangita kong tapang sa mga ahensyas ko, Pierno. Aron, maayo ka ng imong hubag. Naamang po ko'y mga kaila nga, mahimo na kong kahawaman. Pero, dako na kayo tag-utang, Day. Dili na ko iksapayan bisan unsa pagkadako sa atong utang, Dong. Ang importante nga mamaayo ka. Day, Emily. Hinay ha, bago para ba kang gipirahan? Salamat, Day, ha. Naso na noon ka tungod na ako. Ayaw ka balaka. Mamawi ko nimo kung makatrabaho na ko pagbalik pohon. Ay, good pa ko na anak ko. Ang imong buhato ron, no? Mapahuay lang una ka. Kay bahubay ka na ako, Day. Ngalaayan gud ko, basta wa ko'y buhaton. Ay nalang pagsupak na ako, good. Patuon na lang. Yes, madam. Day, trabaho na ko, ha? May na lang ni Day, kay makabawi na gid ko nimo, labi na sa imong pagatiman nako. O sa mga panahon nga ikaw ra gid ang nanarbaho. Ay sus. Mga usa na ba katuig, Day, nga wa kung katrabaho. Sige, Day. Ari usa ko, ha? Oy, tanpa, oy. Ang imong baon, nasod na si imong bag. Ang imong ilisan, imong labakara. Nasud na nako tanan, madam. Sa pagtuloy mo nako, tiguang, nadaling makalimot. Sige na, oy, pag-amping. May kayo man nakagkaliko. Ali na, dunganin akong pamahaw dirili. Day? Tanawa sa lagot. Murag, naanapod lagi hubag sa akong likod, dapit sa operasyon. Ha?
hubag nimo sa una nga nagsugod nga murag bukas. Day, Mibalik sa trabaho nga kumbana, human sa pila ka buwan nga treatment sa iyang hubag nga gioperahan. Di pa kuha manggod sa doktor ang hubag, kay kanseros kini. Kay kung dili kini kuhaon, tingalit mo katap ang cancer sa bang parte sa iyang lawas. Pero human sa pagkaayo sa iyang operasyon, naana po'y laing hubag nga mitubo sa iyang luyo, nga sama gyud og porma sa iyang hubag sa una sa wa pa kini mo dako. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Udang pangutana, natandog ang gamayng hubag sa kumbana sa iyahang buko-buko sa pagkaut niya ug nagdugo kini. Mao ba ni hinungdan sa pagdako sa hubag kay na-infected ni? Pero kung wa pa to niya matandugi, mawa ra ba tong iyaha? O mudako ra gihapon ang hubag? Ikatuhang pangutana, nakanseros na ang hubag sa likod sa kumbana, maong gipaoperahan ni. Kung nadali pa to nako og sa doktor nga kumbana, may posibilidad pa nga dili makanseros ang iyang hubag? Ikatulong pangutana, migamit ra ba kog ointment sa kumbana sa pamasin nga mamaayo kini? Usa ba to sa hinungdan kun nganong na-infected ang iyang hubag? Ikaupat o katapusang pangutana, naoperahan ng akumbana sa iyang hubag, pero dangtan og pila ka buwan gikan sa pagkaayo, may lain na pong hubag nga mitubo nga mura og bugas tupad sa gioperahan. May posibilidad ba nga naapay cancer nga nahibilin bisan og gikuha na ang unang hubag? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Emily. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Anya na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional ug behavioral nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagis pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Legal nga mga problema ato ni Eileen Batahan ang mutambag niya. Ang ato magtatampo karong adlaw si Emily, 25 years old, married. Wala man niya gibutang ng address. Metod siya ang bana nga sakit kuno ang likod ba to? Ang atong makutlo nga pagtuluran karong adlaw, it is okay to be weak. Poker na magluya to eh. It does not mean nga failure ng uluntan ng kinabuhi natural na ng maluyatan ay mga times nga medyo ka sa kondisyon. So kung luya, angay pahulay, inom og whatever nga makapalagsik nimo, ayaw lang pagsyabu. Okay, may address ning si Emily, no? May tungkol siyang bana. Batit po kada sa drama, murag na problema siyang likod, no? So, ako lang ning i-greet ning na akong tubangan diri, mga taga Puok, Talisay from Batson, Pardillo, no? Sa mayong pagpaminaw ni Tammy Tabers Pardillo, Muna Bukog, Virgie Bukog, Marson Tabay, G-Bops, Kyle Abapo, RB Largo, J. Bob Pagnanawon, Buyaks Pagnanawon. Gikan ni Batson Padillo, mga taga San Fernando, no? Nga taga Kapangian, South Poblacion, San Fernando, from Julie Pilarion. Regards to the Canoy family, no? Dagan taga-kailang mga Canoy family dito sa San Fernando. Regards to Ma'am Juliet, Hipolito, Crismar Dinyo, ug Ninya Marie Abastas, no? Ako ilaing kailang Juliet de San Fernando, Juliet de La Piña. Regards mo da San Fernando og mga taga Carcar City, no? Mga militante family ug mga embalsado family, Anali, si Angdina, Rinaldo ug Marina. Servano family da sa Lupa, no? Ayong pagpaminaw ug si Eric ug si Lorna Manugas, San Fernando, Cebu. Maoro po akong na kining uban sunod naman po na. Okay, going back to the sender, si Emily. Punto medikal ang problema ni Emily, may tungkis problema siyang bana nga naisakit ang luyo. So unang pangutana ni Emily, inaot nagminaw sa karong iyang bana. Natandog
ang gamayng hubag sa akong bana sa iyang likod sa pagkaot niya og nagdugo kini. Mauban ni hinungdan sa pagdako sa hubag kay na-infected na kini. Pero kung wala pato niya matandog, nawala ra ba tong iyang o maog iyang hubag kuno ug maog gihapon to o ang dangatan nga mudako gihapon ang hubag. Magdepende magyud na siya emili sa unsa may kagaw nga diha, no? Kay daghan ba yung mga klaseng mga kagaw nga mo sit-in once na ay butoy-butoy o na gamayng hubag diha, naging uban nga pakan lag ulmigas, pulbida, mudako later on, no? So, mukaingon ko nga, kung na mga pangitabuan ni sa sunod, ayaw na lang pog ipisil diha, o nanay-nana, no? Duol da sa health center, da sa inyo, no? Asa ka nagpuyo, para matagaan o mahunaran ba, antiseptic solution. Sa may mga antiseptic solution available sa itong mga health centers, natin mga hydrogen peroxide, betadine, sa una, mertayulit, abot na pa ba mertayulit karon? Hapdos-hapdos na bandang mertayulit, no? Or bisag ordinary alcohol with kanang mga soup, no? Makuhaan ng kagaw nga naa diha, no? Kay once kang ma-infected, lisod na. Kinahanglan ka nag-antibiotic para nga dili siya mudako. So, matandog man siya og dili, posible gyud siya mudako kung daghan ng kagaw nga naa diha sa maunga nga infected area. Sunod nga pangutana, nakansiros na ang hubag sa likod sa akong bana. Maong gipaoperahan kini. Kung nadali pa to nako og dala sa doktor ang akong bana, may posibilidad ba nga dili makansiros ang iyang hubag? Yeah, kining cancer nga lesion in wherever part in the body, magsugod man ni pagka benign, meaning non-cancerous, no? So once madugay-dugay na, unya walay inon ta intervention, medical intervention, mo na nga posible nga mahug into cancer or malignant cells, no? Kini pong cancer, magdepende po na siya sa iyang lokasyon. Na may in situ, meaning diha ra gyud siya local nga area, na po'y mga posibilidad nga mumetastasize ni siya. Ang term ang ginagamit ani sa medical nga pagkasultis, metastasize, meaning mulamay na sa laing parte sa lawas sa tao. Kini mang cancer cells nga makalamay na sa uban nga mga parte sa lawas sa tao, maglisod naming mga doktor mo kuan ani kay mo tambal ani kay multi organ involvement naman, no? So as much as possible, the earlier the intervention, mas maayo kay localize pa. Kung angay nga ioperahan, makuha to siyang cancer cells, kung di man gani mahurot, magmay-gamayan, madarating alig chemotherapy o radiation therapy, so mao na ang mga hinungdan, no? Or mga rason nga nung the sooner the better nga maatiman ang mga problema. Ikatulong pangutana, may gamit ra ba ko og ointment sa akong bana sa pamasin nga maayo kini? Usa ba tong hinungdan kung nganong na-infected na iyang ubag? Depende kung ang imong kamot pagbutang sa ointment dili wa ka manghunaw, dili limpyado, posible nga naka-introduce ka og germs dito. Makaingon bitaw ko nga mas maayo og adto na hunaran ng mga samad-samad sa health center kay naman sila porsep, dili may ingog i-ditch nimo kanang gunit ang mga gauze or cotton balls ba diha na porsep niya mga nurses diha, midwives ug labi na doktor, gitrain na sila how to handle mga infection ngayon ani nga dili ingnon ta mulamay. So why do not know unsa tong ointment imong gibutang? Ngayon ana mo gud patong kinaiya sa balay nga naay mga sakit-sakit, butang nga Vicks ointment, butang nga dayon kanang mga painkiller, no? Pag ganina, ako lang may mga ipikasen, mga unsa pa man diha nga hopefully makahupay-hupay sa sakit. Pero kung hugaw ang imong kamot or ang imong cotton balls gigamit dili sterilize or limpyo, posible nga maka-introduce ka og kagaw dang dapita. Ikaw pa ito katapos ang pangutana, naoperahan na ang akong bana sa iyang hubag, pero daghan og pero dangtan pa og pila ka buwan gikan sa pagkaayo, may lain na sang hubag nga nitubo nga mura og bugas, tupad sa gioperahan. May posibilidad ba nga naapay cancer nga nahibilin bisan og
ikuha na ang unang hubag. That is possible. So the best way to know that, yung pangutana is ipabiopsy ang kanang bagong hubag. Okay. Through biopsy, may balaan man sa attending doctor kung cancerous ba siya or benign ba. May address po ni siya, no? May address. So, sorry. Kung nara ka sa Cebu, ipabiopsy siya. Di man na siya mahal kayo ang biopsy. No? Naanay sa mga laboratory, na mga privado o sa government ng mga laboratory, masuta kung cancerous ba ang hubag sa imong bana, no? O mao gini, maka-cause na siya back pain, topical ointments pwede ra. Problema lang lagi pod koy di pa kakibalo kung unsa nga klaseng ointment imong ibutang, makaalibyo sa sakit, no? So biopsy is the answer sa imong pangutanang ikaupat. Alright, nakasabot ka sa kong speaker ni mo Emily o ngadto sa libuan, millions ka naminaw sa itong programa. Kini ang akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa inyong makanunayang pagpaminaw sa mong programa ni Atty. Eileen Bathan. Daghan tayo suking tigpaminaw. Taas kaya tag-rating din sa atong lugar. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Araman. Daghang salamat o maayong